kayamanan sa usa ka awit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Tabunok, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Abel. Ganun ni ako naman, Sad. Di ba giingan ta naman ka? Nga wa kagay mapaabot na ako. Nanibadan ko. Nga buto na pagkagaluin ako. Ug, mahigog makalan ako. My God, Abel. Kana, nakakita ka niya ng motor nga bago lang yung sa among tungod. Ang ako na ng uyab. O kung iya may bawaan nga kulit kayo ka, tingali makulatahan ka lang niya. Di lagi ko mapugong kay naglagot na bi ako sa imong kakulit. Ha? Margot? Oy. Sige, taning tawhan na. Sige, diyan mo. Di na ko mabalik. Katawa lang ganda. Nahibaw kang gisakitan ko. Kay gawas ka nabastid ko. Nakakita ko may uyab na. Nga mo gos masag ka. Tawa, sige tawa. Kita na pangag mo eh. Nakabawas ko ni mo. Nahilom lagi ka. Inumbang ka. Imo mo gigatawan mi. Ikaw ba ko nung nagkatawan ako? Nibawas ako. Di na tamigo ha. Kalain. Muso ko na mabaslan. Di nagsabot ang buya. Hoy, balik na oy! Wapat na maghuban. Magsulti pa kita. Agsono! Tomboy! Bayot! Uy, gibayutan mo noon. Kung laban si Margot, mas laban ni Tomboy kong higala. Mga labad. Wala na siya magkakita si Belinda. Wala na siya magpakita pa na ako. Mag-usa ka buwan na. Grabe. Nagkaanto siya. So, kada itong katapusan ng panagsulti nga, naglagot siya na ako. Wala na kita mo usbi nga, nagkita mi. Nga nagsulti mi. Papart na ba kami natutumbuya na? Antunan ko siya sa ila. Oh, Abel. Niya ka man lagi. Nasuroy ba? Sir, nasi bilin, sir. May tuyong tako niyo. Kuwan. Kanang... Kasi tuyo ni mo. Bilin. Ikaw ba ko nakita? Ikaw ba ni? Nganong, nagsihi ka naman nagtutok na ako, ha? Ingon sa di ko magtuo nga. Ikaw di ko nakita. Katak ko na sa mong kausaban. Nagbinabayan na lagi ka. Nagsayal ka ng bubo. Pinadunghay ng buhok. Ug may gamay ng lipstick sa mong habil. May kausaban magid ang tao ba? Babae magid ko. Dili mo ko tumboy. Muramig, total transformation ang imo. Matig, di pa na barkada eh. Panguyaban mo giti ka ba? Panguyabi. Sugton na dayon ka. Ayaw lang ayaw lang. Kaya nga naman ko, no? Si Margot kaya ako. Mas gwapag siya ni mo. Ha? Unsay doon na uyab si Bilin, ma? Ay, wala ka mahibaw nga barkadaman mo? Nasukop ko doon siya na ako, kod. Mga nga, wala ko diya tagda. Kung makasugat mi, din maahon ko. Kung ako sang piton, muralag, wala siya magkakitag daw. Na, looy man gani kaayo. Kaya nga naman di, ma. Lagbinabay na unta. Nanguyab na unta og laki. Pero, igo lang sa gipinuangan. Igo lang gipamabdusan. Gidaganan sa laki. Unsa? Ngayon niya naman sa kaha. Imo na sa kong bugal-bugalan. Ni ako kay... Gusto kang damayan. Higalagod ta. Ikaw man, God. Ikaw may sadaan ining tanan. Sad ako. Wala akong gamit ang akong utok. Nagpalabi ko. Nagtuo ko mapasakitan ni ka. Pinaagis akong papanguyab og lain. Pero ako na maghabi nag-antos. Nahibaw pa ka nga. Inigalaragay ako ni mo. Ugas ko magdahom nga. Ingon din na kalaw mo ay mo feelings para na ako. Buang ko. Buang ko. Akong sayo. Ako'y tanga. Ako'y tanga. Mao nga lakaw na lang, Abel. Lakaw na.
Dili mo ko ang ikaluyan. Sa ako kiniktanan kung anong nagpada ako. Lakaw na! Daloy kong bilin. Sa ako ning tanan. Di mo ko kutuduan ako kasing-kasing nga. Mahalon siya. Tagay. Aron malimot sa kalibutan. Mo na yung nagkapait. Dahil mga babae nga mutubay ni mo, wa ka. Nag-usab kay in love dahil ni mo. Wa ka. Tuwa ka magagusto sa mga babae nga wa makagusto ni mo. Ego lang sang ipamadusan. Ditilawan parehas ni Bilin. Kasi, buot may pasabot. Ang imong love of your life, si Margot. Mabdos. Parehas ni Bilin. Disibatan sa lalaki. Ha? Ikaw? Ganun ni anong masag ka? Nahibaw ko sa hitabo ni mo. Huwag ni ako. Andam ko mga mahan si mong gisabak. Mahal na lang ko. Dili ko ikaw mahalon, Abel. Dili mahimo. Mao kita mga higalang kaagi ni Abel na taga-Tabunog, Cebu. Ang mga kaagi kibata nagdiwa sa radyo ni Miss Miralo na tumulak o kabaw sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamuusap mga higalang, mga suking ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa sakawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baga ha, ipada sa Handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw ko yung tanan nga napaminaw karon yung maong trumanon, kini ang akong suliran. Ilab na kaninya Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon mas martista maghatag kinabuhi ning akong suliran. Tawgalan ko niya sa pangan nga Gaga. 18 anyos o grade 12. Tagapuhaltod ko. Apahan niya ako karon sa Cebu mag-eskwela. Punto legal o bayan sa love kining akong suliran. Sa ako kining nasinati sa akong uyab o sa uyab sa akong uyab. Aron inyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Girl, si Gino ba? Gicharcharan day ka na niya? Oh, pero di ko anak niya, uy. Doon na naman na siya uyab. Isumagay kayong uyab, anak. Uy, sureness? Yes, day. Mga bisag gwapo pa si Gino, hindi ko ay bahala siya. Mapaksitan tas uyab, anak. Amaw gini mo eh. Oh, cellphone ni mo ay. Uy, baya, wapalibak ay. Si Gino gining ni text. Basta happy. Kay maminaw ko kung giun sa kanya pagcharchar. Minaw ha? Hi, Gaga. Nikaon na ka? Yee! Concern! Murag, it na you? Baya, no? Concern ba, oy? Ingnan noon nga, char-char lang ning iya. Unya, unsaon man na mo pag-reply ron? Wait ha. Ingon ani una ko pag-reply ay. Asa naman is bibi, uy? Nagsabot ng anis kantin magkita? Do you mind if I join you? Gino? Ikaw rin yung usa. Pwede ba tikang ubanan? Uy, paglikay ko no. Hindi na ako number sa imong phone, be. Masakpang ginita si Muyab na. Oh, wala mo good be. Dugay na. We, asa ko tuo. Oh, sige. Isuri tika. Aron makita ka sa kirighanan. Makita man doa. Kamu na day si Gino, girl? Nakitaan man gud mo nga nagsuroy-suroy. Murag may gipasuya. Ay, Gino ay. Kaya di man ko tumutuugod. Nga wa na sila sa iyang uyang. Mang ingon niya nga, isuri ko na ko niya. Kaya ako mo siyang giingnan nga. Gusto ko ka matuuran nga wa na gyud sila. Maong gisuroy-suroy kaniya. Unya? Sugto na balang ka na ako siya, no? Ha? Murag dituon ako. Nga wa na sila siyang uyab, day, be. Maong sugto bilang si Gino, oy, day. Dali na ga. Ngano ka, uy? Ganiha ka pa man murag tulala. Ngano ka? Yes, tulala jud ko. As in, speechless ko. Kay? Ngano ni check-in man ta din eh. Kay uyab naman ta. Di ba? Ha?
Ba, ako ni surprise di mo. Kaya sa katapusan, gisugutan ko ni mo. Ay pagduko ba? Tumang ako. Ako ba? Gino, Ikaw nga akong love ka. Gino, oy. Maglipay taning higayon na ga. Tugunin ko ang kunon ka. Gino. Ni ara man day ka dinhi babae oy. Ganina na nangita si Gino nimo. Kay binlan kaniya ining iyang bag kay magduwa kuno sila volleyball. Aw, iya din yung bag? Ato ka din o kayon sa? Unsa? Oh, bahala ka oy. Uyab bitaw mo. Hala. Ni adi ay ang pitaka din eh. Mangukay ko na tabi. Kung pinagkwarta ini ka na. Pero di ta mong hilabot ha. Kayo dagan si kwarta, di magpaliprit ha. Oh, Unsa man? Daghan og sud ang pitaka? day. Nganong niya pa maning picture sa iyang ex sa iyang pitaka? Ha? Nagulay ka sila sa iyang uyab, day baby? Nasya ko kung nga nung may picture pang akong uyab sa iyang ex sa iyang pitaka. Maunggikan adto, wala na ako siya tagda. O kay diha may nanguyab na ako nga taga-amo sa Bohol, ako na lang kining gisugot. Unya, OMG! Unsa man dito inyong love? Maguwang man lang to sa isang linggong pag-ibig. hoy, isang buwang pag-ibig lang yun day, to be exact. Kasad ba ana uy? May nahitabo naman ka ninyo. Ay, paso ko magbahay, oy. Kaysa lalaking akong gimahal na ako matugyan ang akong pagkababahay. Pero painful kaayo na ba? Ay, dali ra sa ko nagka-adjust. Kaya nakauyab man sa kudayon. Hala no? Mura ra jud kag nag-ilis og sinina sa imong mga uyab day. Oh, basin si Gino na. Kay sige pa makasig-text nimo. Uyab ko na siya, Gino. What? Unsa may gisulti? Makikita ko na siya nako. Kaya mag-istorya ko na siya nako. Unya, pagigsultihan nimo? Ano dili? Buwag na bitaw mi sa iyang uyab. Congrats ha, ikaw ang gipili ni Gino kay nako. Buwag na magud mi. Giang ko ni Gino nako, nga mas love ka niya. Ha? Nakikita ko nimo aron sultihan ka. Nga nakapasakit mong maayo nako. Abi ninyo, inyo yung kong kipasakitan. Nagselos ko nimo. No. Wala naman kay angi ikaselos na ako. Uy, kay buwag naman Miss Gino. O may lain naman sa kuuyab. Mao ba? O, kun mao, salamat. Mahangyo ko. Ihatag na ako si Gino, please. May problema. Tungod kay wa naman sa Miss Gino ba? Gihatagan ko na kamo sa iyong kagawasan. Salamat, kaka. Thank you, kikayo. Kasi pagtuunin mo na ako. Duwaan. Nga ipanghatag mo lang. Nagbalik na mo, di ba? Wow, eh. Ikaw naman nagsulti nga. Naguli na mi. Tungkol lang sa picture niya. Kaya nakita ni mo sa kong pitaka. Ngano na apamanto sa mong pitaka, be? Di na ko tudaan. Di ang kami pa. Wala ko nauna og kuha ato. Di ang pitana. Tuhoy ko ba? Iba, tuhoy ko ba? Takilid. Ikaw nga kong love. Og dili siyan. Gino. Hain naman ako mga barkada, uy. Manan ang mga kami sinulong. Pagkakon ka! Ikaw tawa naman si Gino! Pero kamo pa di ay! Pagkakon ka! Nagkakit-atas na! Tama! Mamapasay mo si kanya! Tama! Tama! Nabad trip yun ko pag sinulong. Kinabugnuan ko sa ex sa akong uyab. Nagdugo yun ang akong ilong sa iyang pagsagpa. Imbis na mag-enjoy mi sa akong mga barkada, nabugnuan hinuong ko. Daghan pa kay kong kinamrasan. O dili pa igo, di pa kauwawan pa ko niya sa Facebook. Ang akong mga pangutana mo kining sunod. Unang pangutana, may right pa di nga masuko ang ex sa akong uyab? Na uyab pa man sila? Dili pa man sila minyo? O usap-asab, buwag naman sila dihang gisugot ko ang iyang uyab. Ikaduhang pangutana, gibugno ko niya. Gisagpa og kusog. Nagdugo gud ang akong ilong.
May right pa sad siyang mamisikal na ako? Nga wa man ako siya pasakiti physically? May ba na ako siyang kasuhan, ana? Ikatulong pangutana, kung ako siyang makasuhan, unsa man sad nga kaso? O mahimo ba sab siyang mapriso siyang gibuhat nako? Ikaupat og katapusan, gipagkaawawan sab ko niya pinaagi sa mga post niya sa Facebook. Lain ba sad nga kaso? Unsa may mga pamaagi kung ikihag yun nako siya? Asa ko moduol og mga pila ka ang gasto. Palihog tabangig tamagi ko. Kini ang akong suliran, Gaga. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o kauban sa ako ang partner nga wala diri karon ako lang sa mga sukintig paminaw na si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag og tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal, legal, love life, mga emotional problems, mga psychological, even ka ng mga problema sa mga ginadiling droga. O pwede ninyo ipadala inyong suwat og suliran sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page, or pwede sad ninyo ipadala sa ato ang email address nga suliran_@yahoo.com. Pwede po natong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang letter sender atong tawgon sa pangalan nga Gaga, taga Cebu ranis Gaga. Unya iyan ang gipadala iyang suwat sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. So di pa ta mo padayon ang ato ang quote for the day. Nindot kayo ni, losing someone who doesn't respect and appreciate you is actually a gain, not a loss. Tinuod na mga sukinting paminaw, no? Kay kung dili ka respetuhon, dili ka pinanggaon, dili ka problemahon, ya ikaw, dili ka atimanon, no? Nganong ato man ang problemahon ng mga ingon ana? Ila ng kawadon nga nawa kanila, kay wa nay mo pangga nila, no? Nga wa nila gi, wa sila kakita sa imuhang value oy undang. Ngano kung kana man ato ang antuson, di ta mag-antos, di ta mag-agwantaan na. Sila yung nawad-an, dili ikaw. Diba? Kaya at least ikaw, napakay chance to find another person nga muhigugma nimo, nga tarungon ka. Diba? Anyway, love triangle ning ato ang problema karon, medyo legal o personal ni. Kay, gibugno sa ex ni siya sa iyahang uyab, kay iyahang gisugot si Gino sa pagtuo nga wala na sila sa iyahang uyab. Pero sa dihang nakita pa niya sa pitaka sa iyahang uyab ang picture sa ex ini, iya kining gibuwagan. Apan, nag-explain si Gino nga nalimot lang siya sa pagkuha sa picture sa pitaka. Apan, nakikita gyud ang babae nga ex sa iyang uyab ug iyang giprangkahan nga wala na gyud kuno sila. Apan ang babae mismo ang nagsulti niya nga love ni siya nga siya ang love kuno ni Gino, ug sa kabitar sa babae gibugno niya og gisagba niya og kusog og nisangpot sa pagdugo gyud kuno sa iyahang ilong ug dili kuno paigo. Gipakauwawan pa siya sa mga posts ani sa Facebook, paita gid aning gugma oy mahimo ang kriminal ani. Anyway, unang pangutana, may right pa ba di ay nga masuko ang ex sa akong uyab nga uyab pa man sila, dili pa man sila minyo, ug usa pa sad buwag naman sila sa dihang gisugot ko ang iyahang uyab na. Kani manggong usahay siguro ni sila klaro nga pagbuwag ba unya ang kana pod ang imuhang uyab wa na niya klaruha ang iyahang ex niya, medyo nasakitan pod siguro unya wa pod ka move on aw maunang medyo nakapanong gyud pod ni og away kay kani laging mo ni atong giingon gugmang giatay saon na lang ni wa gid siya katungod of course, pero ang ako magong pangutana, giklaro ba to sa imuhang uyab, no? Ang iyahang pagpakibuwag atong iyang ex kay basin manggod pod ni-react lang pod to siya kay wa sad siya klaruha, sakit pod baya na on the part sad sa babae, ha? Ikaduhang pangutana, gibugno man ko niya o gisagpa og kusog, nagdugo gud akong ilong, may right ba sad siyang mamisikal nako nga wala man ko niya, wa man nako siya pasakiti og any physical harm, no? Mahimo ba nako siyang kasuhan ana? Of course, kung masakitan ka emotionally, di na magpasabot nga na maski pag gipasakitan ka
gituyo bigong gipasakitan ka, why katungod mas kikin siya nga iya nang i-convert ang iyahang emotional nga kalagot into something na physical. So mo na siya, dili gid inana ka kasayon mas ato yung na ipa-check kung giklaro gyud no. Unya kani like I said dili pwede nga dili pwede nga manakit ano, that's why pwede gid nimo siyang makasuhan tungod sa iyahang buhat nimo kay maski pa like I said og nasakitan ta emotionally di na nato pwede ma-convert or ipagawa sa to ang kalagot pinaagi sa pagpasakit physically sa laing tao, whether siya may ato ang gikalagutan gyud or siya atong gipahungawan sa ato ang kalagot. So pwede gyud nimo siya makiha for slight physical injuries. Sus kanig yung gugma. Og ikatulong pangutana, kung mahimo ko siyang kasuhan unsa man sad nga kaso ug mahimo ba sad siyang mapriso sa iyahang gibuhat. Kani nga ang kani nga kaso manggod slight physical injuries raman ni kay wa man kanapiang bunog raman ug medyo dugo sa imuhang ilong, di siya priso tungod kay bailable man ni nga kaso, and most likely basin husay ra gyud nino ang inyong dangatan ani ug ang pagbayad siguro sa imuhang samad ug pagpatambal nimo ug sa imuhang medyo kasakit pud gamay, matagaan pud kagamay danyos tungod sa iyang gibuhat nimo. Ug yang ikaupat ug katapusang pangutana mga sukintig paminaw, gipakauwawan sab kuniya pinaagi sa mga post niya sa Facebook. Lain na sad ba ni nga kasuon sa may mga pamaagi kung ikihag yun nako siya asa kumuduol og pila pud kaha ang magastong kanang mga posts nato sa Facebook mga sukintig maminaw, please lang ingon ko, think before you click. Pag matngon gud mo anang inyong mga i-post sa Facebook kay pwede gud mo makiha ana labaw na kung paa pinaagi sa inyong pag-post or ang inyong mga pag-post nagpakauwaw no sa dungog sa usa ka tawo, naghatag og mga di mao kanang mga libelous or slanderous nga mga pagdaot sa usa ka tawo, pwede gud mo makiha ana kay nanarabatay ginatawag nga internet libel. Unya pwede ka mo duol og pribado nga abogado i-print ang mga screenshots sa iyahang post ug siguraduha lang pod nga siya gid na og iyaha gid na pod nga account. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinawat unta nga namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gyapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN og daghang salamat.